Clear as crystal nga explanation. Ang English word nato nga church gikan ni siya sa Greek word nga ekklesia. Ang kahulugan duha, called out ones og saved individuals. I-explain nako una ning called out ones. Mga katawhan kini sila nga gipanagtawag. Sa unsa nga paagi tawgon sa Ginoo ang tao? Pinaagi sa iyang ebanghelyo. Tawgon kas Ginoo. Ni kadungog nimo sa iyang pulong. Wala nimo gipagahi ang imong kasing-kasing. Mingsanong ka, mingtuo ka og mindawat ka kaniya. Ingon nga imong personal nga Ginoo og manuluwas sa imong kinabuhi. Grabe pagka-amazed ni Pastoy Umpok o sa kataga nga Pastoy concerning sa definition sa term nga church nga gikan sa Griegong pulong nga eklesia. Murag paminaw lang ko, murag karon pa siya kataak ana nga gitawag og definition. So, tinuod ba ya nga ang term nga eklesia gikan sa Greek word nga ekklesia, sa two words nga ekaleo, buti pasabot i called out ones or kanang gitawag og mga tao nga ginapagtawag? Unya kanang pagtawag mahitungod sa gitawag og ebanghelyo, kanang gisulti niya, naa nay mga taong responsableng nagtudlo. Nga naman kay kana manggong giingon nga eklesia, connected man guna sa Romans chapter 10 verse 14 to 15 nga unsa man, unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali? Unsaon man pud pagwali kung walay gipadala nga magwawali? Buti pasabot, makumpleto ang esensya sa eklesia. Number one, gitawag ka. Number two, dapat na ay nagtudlo aron makadungog ka o makadawat ka sa doktrina o sa pagtuo nga gikan mismo sa mga apostol. Kay sumala pa ni San Pablo, ingon pa ni San Pablo, nga bisan gani kami o sa kaanghel, magtudlog ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. So buti pasabot, madawat ang maong pagtuo, madawat ang maong ebanghelyo kung naay responsableng nagtudlo, nagpaambit ni ini niya ni dawat ka. So diha mahitabo ang tawag ining eklesia. Nahisakop ka sa iglesia nga sumala pa ni San Pablo, mauna ang lawas ni Ginoong Kristo. Ephesians chapter 5 verse 23. Ako alang gipahimong atana katong definition na gihatag ni Pastoy Umpok. Ang question anak karon, kanang giingon nga pagdawat sa ebanghelyo, kinsa may magtudlo ana? Kini ba? Kining pastoy nga ning buto lang ang ilang pundok sa 20th century o 21st century? Kini bang mga sektang nanggawa sa karon nga panahon? Gikan atong 18, 16, 17, 19 ka siglo, mo ba nang maong mga punduka? Dili. Nga naman, kay pag ingon ni San Pablo nga na ay gipadala, kanang iyang gipadala, or kanang mga magwawali nga pinadala, na anay connection kang Kristo ug mao ni gisultian ni Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao nang giuban ng Kristo. So, kini mga pundok ka ng gawas karon gikan sa 16, 17, 18, 19, 20, 21, kagitawag og kasiglo, mga piki na sila. Nga naman, wa man na sila, musukuan pa ba, walay eksistensya gikan sa ika 15 kasiglo paatras ngadto sa mga apostol. Apil ning si Pastoy Umpok, Pastoy Endoktoy Umpok. Apil ni. Nganong apil man? Kay membro man ni or pastoy man ni sa tawag ining sulpot nga sekta nga ang membro mga tagak. Di ba? So mo na nga dali ra kayo ang pagsulti ba nga a called out ones, tinad kanang tawag ining gitawag sa Ginoong Dios. Nya ang inyong pundok, ang pastor na po ninyo ang gatawag. O, di ba? Yung sa, nagwali man mo sa tawag ng ebanghelyo, oh, why problema, nagwali mo sa ebanghelyo. Pero question, gipadala ba mo? Kinsa may responsable nagpadala ninyo para ingnon nato nga naa may koneksyon anang giingon sa bala ang kasulatan nga pinadala o giubanan ni Ginoong Kristo? Mo na nga kinahanglan gyud og historical detail concerning sa sektang imuhang gipasakupan. Og sigurado ko nga kining sektang gi pasakupan ng Mr. Umpok eh rehistrado ni. Buti pasabot, before the registration, wala pa existence kining maong gitawag og punduka. Legal and syempre spiritual existence. Nga naman kay man akong giingon, wa pa rin nga tao ning maong mga tauhan na buti pasabot wala pa nang maong sektaha. Kay ni exist ang maong sektang ilang gipasakupan sa dihang naa na sila. Unlike sa iglesia ang gitugod ni Ginoong Kristo, sa wala pa ni sila, wa pa ni mga tagaka, wa pa ni mga sulputa, wa pa ko, wa pa ni karon nag-exist karong panahon na naa ng Iglesia Katolika. Nga naman, tungod kay gitukod ni Kristo ang iglesia tuig 33. Mao na gitawag og number one. Number two, dawaton si Kristo isip personal nga manluluwas. Ginoo og personal manluluwas. Asa mas Biblia na? Wa man ningon ang mga apostol nga dawatan nyo si Kristo isip personal nga Ginoo og manluluwas. Imbento ng mga tagak. Was Biblia na. Dawaton si Kristo, yes. In what way? By way of baptism, by way of confession, by way of confirmation, by way of Holy Eucharist. Mao na ginabuhat sa Iglesia Katolika ang sa inyo. Lingkod lang, may pitok-pitok mata niya. Mingon nagag, "Oh, gidawat ako si Kristo. Akong personal nga manluluwas." Damgo na ninyo. Damgo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.